Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Salamat sa Ginoo na napud kita diha sa pagpaminaw sa maong pulong sa Dios o hinaot pa nga kita panalanginan niining maong mensahe. Ang San Juanico Bridge natukod kini niadtong 1968 ngadto sa 1973. Nakaibalo mo unsay original gayud nga ngalan nining tulaya usa San Juanico Bridge? Kining tulaya gitawag ni og tulay sa gugma. Sa English pa, the Bridge of Love. Ngano man? Kay tungod sa gugma ni Ferdinand E. Marcos kang Imelda Romualdez, iyang gipatukod kining maong tulaya. Kay niadto si Romualdez o si Imelda gitawag siya nga Rosas sa Tacloban, the Rose of Tacloban. So isip halad ni Ferdinand E. Marcos kang Imelda Romualdez, iya kining gipabarog kining tulaya. Aron pagdugtungon ang duha ka isla nga dagko mao ang Samar ug ang Leyte. Ang gagitason ning tulaya naa sa 2.16 kilometros ug ang kantidad niini miabot og 21 milyones dolyares. 21 million dollars. So niining kahimtanga ang imposibleng magkadugtong nga isla nahimong posible tungod sa gugma. Mo nang ginganlan og ang tulay sa gugma. Sa diha nga ang tao nasilo diha sa kasalanan. Ang tao nahimulag o nabuwag sa Dios sa walay kinutuban, walay katapusang distansya. Busa bisag unsaon sa pagpaningkamot sa tao nga siya madugtong o mabalik sa Dios, wala gyud arang makahimo si bisan kinsa, waray laing pamaagi, gawas na lamang sa gugma sa Dios. Mao kini ang akong ihatag na mensahe karong gabiuna. Gugma sa Dios, tulay sa kaluwasan. Gugma sa Dios, tulay sa kaluwasan. Kinahanglan lamang nga tuuhan nato og saligan ang gugma sa Dios aron ang tao madugtong og balik ngadto sa Dios. Unsaon man? Unsaon man ni pagkahitabo? Atong tan-awon og basahon ang John 3:16. Sayon kaayo, memoryado kaayo nato ng bersikulo apan ato kining tan-awon og maayo. Usa-usa. John 3:16 nagaingon mga igsoon. Sa Bisaya nga pinulungan nagaingon mga igsoon. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Mao kini ang gugma sa Dios, tulay sa kaluwasan. Adto tas pag-ampo mga igsoon. Labing gamhanan namong amahan, salamat sa imong gugma nga pinaagi sa imong pulong among masayran, masabtan, aron malig-on ang among pagtuo diha. Kay tungod ang tinuod nga pagtuo, Lord, naagyo diha maggikan diha sa kamatuoran nga among nabatian, nasayran og nasabtan. So busang among pagtuo, Lord, lig-on kini kay tungod diha kini nakapundasyon sa imong pulong. Dili kini basta among pagbati. So busan, Lord, palig-una pag-usab ang among kaluwasan, ang among relasyon diha kanimo kay tungod kay kung wala kami siguro sa among kaluwasan, unsaon namo Lord pagkasinati sa mga pribilehiyo nga naa sa imong ginharian. So salamat nining kagabiuna,
Lord, imo lamang gyud ang tanang himaya. Diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo mao kini ang among pag-ampo. Tingali matingala mo na halos tanang mensahe na ako sa Bisaya, dunay kalambigitan sa kaluwasan. Kinahanglan atong masiguro ang kaluwasan, dili kini sayon. Dili kini yanu-yanuhon lamang nga ako luwas na. Dili kinahanglan gyud nga ang imong kaluwasan naag gyud diha mag-ugat gayud sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Dili ni pagbati lamang. So busa, unsaon nato pag tagamtam sa mga pribilehiyong naa sa ginharian sa Dios kung wa tay sigurong kaluwasan. O kung saan po nato makatagamtam diha sa mga pribilehiyo sa Dios kung wa tay kasiguruhan sa atong kaluwasan. Dili kay tungod sa atong pagkadugay na sa pagpaminaw, dili sa atong pagkadugay na nga pagsimba, doon na natay kaluwasan. Dili, kundi pinaagi diha sa pulong sa Dios, unsay imong nasayran, unsay imong nabatian, unsay imong gikuptan, unsay imong gituuhan, ug imong gisaligan. Mao kana ang ato karong batbaton ni ining bersikuloha. Ang gugma sa Dios tulay sa kaluwasan. Sa unsang paagi nahimong tulay sa kaluwasan ang gugma sa Dios. Dunay tulo. Tulo ka pamaagi o tulo ka kinaiya kung giunsa nga nahimong tulay sa kaluwasan ang gugma sa Dios. Primero, ang gugma sa Dios nahimong tulay sa kaluwasan kay ang gugma sa Dios halapad. Halapad. Way kinutuban nga pagkalapad. Ang buot pasabot, makabot ni tanan. Way ipihig. Maabot ang tanang mga kahimtang sa tao. Bisa pag-unsa ka itom o kapula ang sala sa tao, makabot ni ning tulaya kay lapad. O gwapoy gipihig nga tao kay tungod, tanang taong klaseng tao, mahimong abton ni ning tulaya. Atong basahon ang atong teksto, John 3:16, nagaingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Pagkadako nini, lapas-pas kalibutan, ang gugma sa Dios. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Now, hinumduman nato nga ang tao nahimulag sa Dios sa diha nga siya mahulog sa kasalanan. Busa, ang nagtapataliwala sa tao ug sa Dios mao ang sala. Nahimulag, way paglaom ang tao. Sumala pa sa Isaiah 59, kung atong pagabasahon, Isaiah 59, versikulo 1 ngadto sa 2, nag-ingon, ania karon ang kamot ni Jehova wala pamubi aron kini dili makaluwas. Ni pabugaton ang iyang igdulungog aron kini dili makadungog. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nagkapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang inyong mga sala nagapatago sa iyang naong gikan kaninyo aron siya dili makadungog. Bisan pag naata duol sa Dios apan ang atong sala mao kanay nakapahimulag kanato sa walay katapusan. Busa, unsa may tabo sa tao? Roma 3:23. Sanglit na kasalaman ng tanan, ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Himaya sa Dios ang kinahanglan makabot sa tao apan tungod sa sala, nag-ulang ang sala. Nakabsan gyud ang tanan. Kay ang tanan nahimulag tungod sa sala. Tanan ba? Yes. Nagaingon ang Roma 5:12, busa maingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala. Og nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nakasala man. So tanang tawo nahimulag sa Dios. Unsa may timaan nga nahimulag ang tao sa Dios bisag duol ang Dios kanato. Wala itong basahon ang Roma 8:7 ngadto sa 8. Nagaingon. Roma 8:7. Nagaingon mga igsoon. Kay kaaway sa Dios ang pangunahuna alang sa unod. Ang makasasala sama nato
unod nun apan sa mga Kristohanon naana sa espirituhanon. Nagaingon kay kaaway sa Dios ang pangunahuna nga alang sa unod kini nagadumili sa pagpailalom sa kasaguan sa Dios. Sa pagkatinuod dili kini makahimo sa pagpailalom niini ug ang mga anaa sa unod dili makapahimuot sa Dios. Di ba? Buwag kayo. Dili magsilbi ngang bala ang Dios makaduol ang hugaw, ang makasasala, ang dautan. Busa nag-ulang ang kasalanan. O kung sa may suhol sa kasalanan, may igsuon, kamatayon. Roma 6:23. So tungod ang tao na himulag tungod sa sala, kining sala apod mao ni magdalangan to sa tao sa kamatayon sa impyerno. Kay tungod tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Walay makaduol bisan kinsa, bisan sa unsang pamamaagi. Kay tungod kinahanglan mamatarong ka. Kinahanglan mamatarong ka, usa ka makaduol sa Dios kay tungod ang Dios matarong og balaan. Na nagaingon ang Biblia sa Roma 3:9 ngadto 10 nagaingon nan unsa naman kitang mga Hudyo labaw pa kitag kahimtang kay sa mga hintil kanila dili gayud kay ato nang gikasumbong nga ang tanang mga tao, mga Hudyo o mga Gresyanhon na ilalom sa sala. Ingon sa nasulat, walay matarong, wala bisan usa. Na unsaon man paghimo sa relihiyon. Kay ang relihiyon, ang buhat sa relihiyon, pagkamatarong sa kaugalingon. Na ang pagkamatarong dili atong mahimo kay tungod kita nalayo sa kahimayaan sa Dios. Unsa man nato? So ang pagpaningkamot sa tao naagyod ang pagtuman sa balaod sa Dios kay aron sila mamatarong di sa tubangan sa Dios. Apan nagaingon ang Santiago 2:10 mga igsuon. Kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasuguan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini, siya mahimong malinapason sa tanan niini. Walay makabuhat yun nini. Walag yun makatuman sa mga balaod sa Dios. Kay imo manggaling matuman apan masayop ka sa usa, tanang balaod sa Dios, milapas ka. Milapas ka. So karon kay tungod ang tao makasasala og di siya makahimog yun sa pagtuman sa balaod, unsa may kahimtang sa tao. Galatia 3:10. Galatia 3:10. Nagaingon, kay ang tanan nga nagasalig sa mga buhat sa pagbantay sa kasuguan na ilalom sa tunglo. Mga tinunglo ang taong makasasala. Kay nahisulat kini nga nagaingon, matinunglo ang tanan nga wala magbantay sa tanang kalagdaan nga nahisulat sa basahon sa kasuguan aron sa pagtuman niini. Tiyaw na, unsay kahimtang sa tao sa kod na nakasala, siya nahimulag sa Dios walay katapusan. Bisag unsaon niya pagpaningkamot sa pagtuman sa balaod aron mamatarong siya sa atubangan sa Dios, maghimo siya muinta siya sa mga reliyon, wala gyud makahimo niini maigsoon. Apan salamat sa Dios ang maayong balita nga naman John 3:16 ang atong teksto unsay gisulti, basahon nato utro. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili gyud malaglag kundi may kinabuhing dayon maigsoon. Unsay gibuhat sa Dios? Samahan, iyang gisugo, iyang gihatag ang iyang bugtong anak alang kanato nga nahimulag sa Dios tungod sa sala. Aron, unsay mahitabo? Aron si Kristo maoy mopuli sa atong pwesto nga dili matarong. Siya nga way sala, gihimo siyang sala. Aron kitang makasasala, iyang pagatubson. Tanawa, 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Nagaingon, tungod kanato siya nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala. No? Gihimo niyang sala. Aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios.
Sa atong pagsalig diha kang Kristo, ang atong mga sala iyang gikuha og kaubang gilansang sa krus. Unya ang pagkamatarong ni Kristo maoy gipuli diha kanato aron kita may balik ngadto sa Dios, kay why dili matarong makabalik gayod sa atong relasyon sa Dios. Si Jesus lamang ang nag-inusarang matarong. Siya ang mupuli alang sa di matarong. Tanawa ang 1 Peter chapter 2 verse 24. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa krus, ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. Tanawa, ang samad diri mga igsoon dili ni samad sa atong lawas, no, nga kung makrisduo ka tang Kristo mga ayo ta sa atong lawas mga igsoon, mamatay lang gyapon ta bisag Kristohanon na, makasakit lang gyapon ta, masamad lang gyapon kita. Apan ang samad diha mao ang mga kalapasan tungod sa sala. Mga ayo kita tungod si Kristo maoy mopuli alang kanato. Siya ang mupuli nga matarong, gihimo kitang pagkamatarong sa Dios. So busa, tungod sa gugma sa Dios, nakabot ta nining tulaya. Ang tulay mao si Kristo. Siya mooy mikabot kanato. Lapad kaayo kining gugma. John 3:16. Kay tungod kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron makab-ot ta. Unsaon? Aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kundi may kinabuhing dayon. Busa, mao ni gisaysay dinhi sa mayong balita sa ebanghelyo. Gahom sa Dios kining ebanghelyo kay tungod diha sa pagpaminaw nato sa pagwali niini, sa pagsaysay niini, sa pagbatbat niini, masabtan nato kinsa ang Dios, unsa ang Dios, giunsa ta sa Dios, kinsa ta sa ato atubangan sa Dios. Mo ni gahom kay tungod diha sa atong pagpaminaw moabot ang pagtuo og pinaagi sa pagtuo kita mosalig kang Kristo. Busa kadtong mosalig kang Kristo dili malaglag, inay makadawat og kinabuhing dayon. Romans 1:16 nagaingon, kay wala ko igakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagtuo sa Hudyo man una sa tanan og unya sa mga Grisanon. Walay gipihig ang Ginoo sa tanang klase ng tao. Wala mag-ingon nga tanang tao maluwas, kay kibalot ta si Judas na sa impyerno ron. Apan ambot pasabot, walay gipihig nga klase ng tao, walay gipihig og unsa ka kabug-at o kaitong kapuha sa imong sala, makakabot gyud ka niining tulaya. Kay tungod kining tulaya, mao ang mupuli sa atong kahimtang nga makasasala. So nakita nato, ang gugma sa Dios maoy tulay sa kaluwasan. Nganuman, kay tungod ang gugma sa Dios halapad kaayo. Why dili makapot? Why dili mapasaylo? Ikaduha, ang gugma sa Dios tulay sa kaluwasan kay tungod ang gugma sa Dios makaluwas man. Makaluwas man. Tanawa, John 3:16 atong ibalik. Kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag ang tulay. Kinsa ang tulay? Si Kristo. Unsa may hatag? Grasya. Gigrasya si Kristo, ang bugtong anak. Gihatag aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kun dili may kinabuhing dayon. Dili gyud malaglag, inay maluwas. So busa ang tulay sa gugma sa Dios maoy makaluwas. Tungod sa espesyal nga grace. Mao ni special grace. Si Kristo gigrasya kanato. Ang grasya nga dili angay pagadawaton sa mga makasasala sama nato, apan tungod sa gugma sa Dios iyang gigrasya kini kanato.
Unya, ang atong pagpaminaw sa pulong sa wali, bahin sa grasya, muabot ang pagtuo o kanang pagtuuha mo ni mudawat sa grasya nga gihatag kanato sa Dios. Si Jesus ang special grace, siya ang special nga grasya gihatag alang kanato. Dili nato angay pagatrabahuan si Kristo aron ihatag kanato, hatag kini. Dili sama sa lihok sa tao sa pagtuman sa balaod, pagtuman sa mga tanang mga unsay nagisugo sa mga simbahan, dili ni pagtrabahuan. Dili ni suhol si Kristo, kundi hatag kini didto sa mga tao nga mosalig kaniya. Si Jesus tulay sa gugma alang kanato. Balik ko natong basa ang 2 Corinto 5:21. Nag-ingon, tungod kanato siya nga wala makasinati og sala, gihimo niya nga sala aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong nga anaa sa Dios. Karon kay kita may gihimong pagkamatarong, dugtong na ta, may igsuon. Dili na ta makabsan sa himaya sa Dios. Naa na gyud ang kaluwasan. So si Jesus ang tulay sa gugma sa kaluwasan. Hatag, grasya sa mga dili takos, mga makasasala nga angay unta paingon sa impyerno apan tungod sa gugma, iyang gikabot ang mga tao, pinaagi kang Kristo. Kay tungod ang iyang gugma lapad, unya ang iyang gugma makaluwas usab. Si Kristo ang tulay sa gugma sa Dios sa kaluwasan. Walay laing ngalan sa silong sa langit nga gihatag sa amahan aron makabot kadtong mga taong makasasala paingon sa impyerno. Acts 4:12. Og miingon si Kristo sa John 14:6, walay laing dalan, walay laing pamaagi o kamatuuran, gawas lamang kang Kristo. O niya miingon pa ang Ginoo, bisan kadtong mamatay, mabuhi pag-usab. O kadtong mga nabuhi, dili na mamatay. Kay tungod ang tulay sa Dios makaluwas. John 11:25 to 26 nagaingon. Si Jesus miingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang musalig kanako bisan siya mamatay, mabuhi siya. Og ang tanan nga buhi og nagasalig kanako dili nagayod mamatay. Mutuo ba ikaw niini? Tuuhi kay dunay kinabuhi. So nakita nato ang gugma sa Dios tulay sa kaluwasan kay tungod ang gugma sa Dios halapad, makaluwas, unya ang gugma sa Dios ikatulo, walay katapusan. Walay katapusan. But pasabot, dili gyud mapakyas. Sa mga tao nga iyang paguluwason, dili gyud mapakyas. Wala kini katapusan. Kay tungod, nagaingon ng John 3:16, balik ta sa atong teksto. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya nagihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Wow, kinabuhing dayon. Kaluwasan ni adtong magatuo. Kinsa man tong magatuo maigsuon? Katong iyang gigrasyahan nga makabati, makasabot sa wali sa Dios. Kay samtang siya nagapaminaw unsa may tabo, balik-balik nato pagsulti. Ezekiel chapter 36:26-7, siya pagatagaan og bagong kasing-kasing, siya pagatagaan og bagong espiritu. Ikatulo, ibutang sa Dios ang iyang espiritu anha sa atong kasing-kasing, busa kita dunay kaakuhan nga mosalig og maghinulsol sa atong sala. Doon na tayo kaakuhan nga dawaton na ang grasyang kaluwasan. So ato nang tuuhan si Kristo, kung kinsa si Kristo, dili lang siya tao,
kundi siya 100% Dios o 100% tao. Apan dili masagol. Dili masagol. Kininduha. Apan, mao ni misteryo. Pinaagi lamang sa pagsalig, malig-on kining kamatuoran na nga si Kristo 100% Dios o si Kristo 100% tao. Kay tungod kung dili sa Dios, why makaluwas, why maluwas. Kung dili po siya tao, why taong madala niya sa kaluwasan. So busa ang iyang gugma, ang Dios, sa gugma sa Dios, wala gyoy katapusan. Kay tungod ang resulta sa gugma ni Kristo kanato, walay katapusang kaluwasan. Mao ni ang mayong balita. 1 Corinthians 15 verse 1 to 3 nagaingon. Basahan nato 1 Corinto 15 versikulo 1 ngadto sa 3. Nagaingon, mga igsoon, sabi ni magaingon si Pablo sa mga taga-Korinto. Mga igsoon, buot kong ipahinumdom kaninyo ang maayong balita, ang ebanghelyo, nga akong giwali kaninyo. Tanawa? Importante gyud ang pagwali o pagpaminaw. Nga akong giwali kaninyo nga inyong ginapagdawat. Nga niini na nagbarog kamo karon o nga ni pinaagi niini kamo ginaluwas. Kun inyo kining kuptan pag-ayo. Gawas kun taphawra ang inyong pagtuo. Kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat kura usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan. Kang kisang testimonyo ni, kang kisang sulat ni, si Pablo. Kinsa man si Pablo? Usa ka manlulutos, kriminal. Apan pinaagi sa pagkabot sa Dios kaniya, sa gugma sa Dios, miabot si Kristo sa iyang kinabuhi og iya kining gituuhan, gikuptan kinig maayo. So busa si Pablo nagpanghimatuod at katungo salig kaniya dunay kinabuhi og ang kinabuhi walay katapusan. So niining gahuma sa ebanghelyo nagagikan ang pagtuo nga makadawat og kaluwasan. Ambot pasabot pagtuo nga makaluwas. So pinaagi nining gahuma maigsuon, makita nato, basahon ra nato ang 1 Peter chapter 1 verse 23 og James 1:18. Nagaingon, pinaagi nining ebanghelyoha ining gahom sa Dios. Kamo gianak pag-usab dili sa binhi nga madurot ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunot pinaagi sa buhi o nagapadayong pulong sa Dios. Tanawa, unsa ka importante ang pulong sa Dios? James 1:18, sa iyang kaugalingong kabubuton kita iyang gipanganak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron kita mga himong ingon sa mga pangunang bunga sa iyang mga binuhat. Salamat sa Ginoo sa pulong nga ginawali sa mga pastor sa mga iglesia. Mga matinud-anon nga nagwali o gibatbat ang bersikulo, gipasabot ang tanang mga litra diha, dili kay maghimo og mga pamaagi pagsaysay o kung say musulod sa iyang hunahuna, dili kundi batbaton niya ang kada bersikulo o unsay but pasabot niini aron ang atong pagsalig ana magikan sa pulong sa Dios. Busa maigsoon, ang gugma sa Dios maoy tulay sa kaluwasan. So nakita nato ang tulay way gipihig, way pinihig. Ang kaluwasan usab walay pinihig sa tanang klase ng tao. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him, kinsa man tong mo believe, kadtong nagpaminaw sa wali, nga gihatagan og bag-ong kasing-kasing, bag-ong espiritu, o gibutangan sa espiritu sa anak, aron makatawag og, Oh Father, my heavenly Father. So, walay lain nga ngalan nga gihatag sa Dios aron makabot taingon sa kaluwasan, gawas lamang kang Kristo Jesus. Hinaot pa nga kini maklaro diha, imong tan-awon unsa may baruganan sa imong kaluwasan. Sa imo bang pag-attend sa church pila ka dugay na?
Sa imo bang pahimong membro sa atong iglesia? O sa tinuod nga pagsabot o pagdawat sa kamatuoran nga si Kristo nagpakatao aron siya magdala sa mga tao ngadto sa Dios o ang Dios usab magaluwas kaniya pinaagi sa gugma. Kini ang pulong sa Dios. Maigsoon. Bagampo ta. Salamat Lord nining matahong nga mga pulong nga imong gihatag kanamo nga dunay kahayag sa pagsabot pinaagi sa gahom sa imong espiritu. Lord, salamat nga ang among kaluwasan dili sa among pagpaningkamot, dili sa among pagpamiyembro, dili sa among pagpabautismo, dili sa among pagbuhat sa tanang mga seremonya sa iglesia, kundi ang among kaluwasan grasya nga gihatag nimo kanamo o gigrasyahan mo kami pagsalig aron makadawat nining grasya nga mao si Kristong Dios nagpakamatay sa krus alang-alang sa among katubsanan. Lord, salamat niining kamatuonan. Kini lamang ang among pagampo sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.